nasikop ang usa ka tinun-an human ang hulga sa usa ka babayi nga ipakatap ang hubo nga hulagway kun dili makighilawas. Ania ang dugang detalye sa report ni Nico Tubo. Nadakpan sa kapulisan sa Regional Anti-Cybercrime Unit sa Central Visayas ang usa ka 19 anyos nga lalaki human ang hulga sa kanhi uyab sa iyang maguwang. Si Hani dili niya tinud nga pangalan ni sumbong adto sa kapulisan kabahin sa pagpanghulga sa igsuon sa iyang kanhi uyab nga ipos ang hubo nga hulagway niini kun dili siya makighilawas. Tinun-an sa kursong criminology ang suspect kinsa taga Barangay Guadalupe sa Dakbayan sa Sugbo. Nitug-an ang suspect nga dugay na siyang adunay gibating adto kang Hani. Atol sa entrapment operation, na-recover gikan sa suspect ang tulo ka contraceptive. Magatubang og kaso ang dinakpan. Nico Tubo, Newsbits.